na balanse. But most of the patients, majority of the patients who underwent dialysis are adult ones because the number one reason why these patients are on dialysis is because of uncontrolled dialysis. So these group of individuals are those 50 to 60 years old. Approximately, one-third of these patients on dialysis are young individuals. So Sinog ni Dr. Trisha Manaraysay, adult nephrologist sa SCMC. Kana sa impormasyon Super Dance Dr. Franca, DXM, Superado ang 75 kini. Ang balita. Salamat kini mo Super Dance sa Dr. Franca sa mga report mga kapuso. Agatod sa tong oras nini ka mga takna alas 4:52 ang takna sa buntag 4:52 in the morning. Dugang sa ato nga mga balita mga kapuso. Target matod pa sa lokal nga pagagamanan sa syudad sa Davao nga mahatagan og panginabuhian ang mga gibana-banaang shitimel ka mga PUV drivers nga mapiktuhan sa high priority bus system mga kapuso. Sumala ni retired Colonel Dionisio Abode, ang hepe sa City Transport and Traffic Management Office kon CTT Mao. Inaandam na nila ang mga tabang alang sa mapiktuhang drivers o nakigalayo na usab sila sa TASDA trainings alang sa ilang panginabuhian. Inalantaw sa CTT Mao nga mahimong bus drivers ang mga jeepney drivers. Posible usab nga mahimo silang mekaniko o mga konduktor sa bus mga kapuso. Gawas sa diini target usab matod pa sa lokal nga pagkakamanan nga makadawat ang mga paiktuhang PUJ drivers. Og social maygon man health insurance sa gobyerno. Una nang gibutyag sa opisyal nga target nila karong tuiga nga mapatuman ang Davao Integrated Bus System din gibana-bana ang 500 ka mga drivers ang mapiktuhan nini. Pilot area sa Integrated Bus System ang rutang Catalonan Grande, Rojas ug CP Garcia Highway sa Kapuso tipik sa pamahayag ni Dionisio Abode, ang hepe sa Davao City Transport and Traffic Management Office kon CTT Mao. Ayong buntag sa nagamonitor karon sa tang Facebook Live kaninyo nga tanan nga nagamonitor karon, kamo ang among inspirasyon mga kapuso. Salamat kayo. Ayong buntag ka Ma'am Christian Pia Postrano, good morning Super Red. Bayong buntag kanimo daoy manggabi kanimo ma'am, kay naman ni sa Switzerland mga kapuso. Salamat kis pagmonitor karon nga mga panahon na ma'am. O tingog sa diak, pandamay ka. Oras sa Pilipinas, 54 minutos, suman milabay ang oras alas 4 sa buntag. Dugang pa sa ito mga nagpunga silap as nga mga balita. Malay sa negosyante, gisulod og kawatan, gisunog pa ang Pinoyanan. Sa kining nga mao nga biktima mga kapuso nagastandby karon gikan sa may Davao del Sur. Usa sa mga pinakabagtikang magsisibya sa mong dapis. Superboy Bastatas, tira! Superboy Bastatas, Super Radio Provincial Report. Yes, Sovereign, kulba ni kawatan ni kay wa pamatagbaw gisulog pambalay gaya giya kawatan. Kalimutan, diri sa may New Clarinda, Bansaranda, Davao del Sur. Nasubay sa report nga aga palimay di palagyan sa usa ka Ricky Manalo Umbay, usa ka negosyante. Nasubay sa report alas 3 sa imidya aga tanda kagapo kadawa. Abot pa giya pasubay kini sa iyang mata-mata nga may caretaker nga mo si Darren Paul Golsago na 16 anyos o nakulat na naman si Darren gumikan kay sa niyang pag-abot niya sa balay o dito sa may likod gabahin nagsigala mag-operang
sugod ang kalayo pag-abot pa sa caretaker. Dahil kini nagayon pakitabang dito sa mga silingan o Bureau of Fire Protection sab sa may kiniga bansaran o nadanyos kat aga balay ato sa ginong investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa may bansaran na diskubrihan nga aga Jules sa may likod gamahin niya panglangkat na kini o posible o posibilidad na ang kawatan nga nakasunod maura usay nagsunog sa balay dito sa kwarto sa biktima na wala ang kining relo sa biktima nga nagkatilan kini og 6,000 pesos na nasunog pa ang iyang color TV air condition og mga importante nga mga papilis nila lakip na ang iyang mga sanina sa biktima. Muabot nga to sa 150,000 pesos ang danyo sa balay nga nasunog ni kagawa kini mahurot yun o kasunog subared na tabag usab kini sa mga bumbero nga responde sa area. Panayan pagkaroon ang investigasyon sa mga bansaran nga PNP o kinsa ang responsable na ni kawat o misunod sa balay o igaban ni sulog o karon panayan pa ang pagpaluap aron sa may bawan o mapasakaan og kaso ang responsable. Samtang sa Bicas Bahan Subared lakad sa panahon diri sa may Davao del Sur area karon mga bugnaw kay uyoy sa hangin gumikan kay grabing pagbulok sa ulan kagabi among nasinatian. Yes, go ahead, Superboy. This nagmas na ba usab gagawon diri Superboy? Okay. Kaya, kumusta man niya? Nagkatawa na itong kuhan, sakop ni Pastor Kibuloyron? Dili, apil po tong angkorman nga nakadawatag 3 milyones pesos. Nga pandamay ang dagko. Mangumentaryo pa karon, standby lamang mangigsoon, ha? Kay katong akong pagpangasaba, pagpangumentaryo kay gahapon adlaw, wa pa natibawas mga kapuso. Kaya tawag nini, di ka po nako ba madawat ang kanibang makitaan Superboy kanibang mga mulo kanabang pagpadayag sa di man kasuko apan kahiubos nini ka baga nagadawatan na intaon o pahalipayon gikan na nagamaong kapa nga nagatuo kini nga maong angkorman nga nagamalampuso na siya siyang gimo nga pagpangumentaryo pandamay ning tawhanan nga siya rin nabulahan mga kapuso, umusugot na siya magsara ng kapa kaya naganawa ta siya 3 milyones ka pesos. Unya karon. Unsa may imong gibatay do? Nalipay maning tawana nga magitan kining mga tiguwa nga gasungkod mga kapuso. Nga moadto sa buhatan sa kapa opisina para mudawat sa binulan. Nga naglinya intaon ni mga tawhana mainit magmaulan. Tira sa diya sa Superboy, kay mga komentaryo mo ko. Para yun, baka palit lang tambal ng ato mga lula in town. Pwede ipaya nila nga nagsigig payout sa kapa. Grabing dibati na karon sa mga tao. Ang mga gagmay magkasagaran ni Super Ed, ang pangyod, grabing dibati nga kaguhol karon. Yes, Lukad daw nga, yung mga tiguan, nga kini mga lulog-lula, na muti na lang ang ilangan buhok pa wa din sila makatagamtam o wakainomdom nga ang gobyerno naghatag o kalipay o naghawa sa ilang kalisod na alaylo sa katao karon nga nagtapang ato sa mga kabos pabagal ko sa gobyerno o sa klaseng gobyerno matod pa sa mga reaksyon nga atong na hipos din Okay, tira Superboy. Yes, Superboy. Talang nagula balita, malukad sa Davao del Sur, kanyang kapuso. Superboy Bastada, sa DXTM, Super Radio, 11.25. Kini, ang balita. Daghang salamat kini mo Superboy Bastatas kagapon kadlaw na sayod kita mga kapuso nga aga sakop ni National Bureau of Investigation NBI Manila.
Aga nagpahigayon mga kapuso pag-raid nini nga mga opisina dili lamang distagom. Apan Luzon, Visayas, Mindanao nagpahigayon ni sila og kanabang nga pagronda nining mga opisina sa Kapa. Nabalikon ko. Karon ko mga kapuso ang akong posisyon. Dili ko membro sa Kapa ug wala ko ni pabor sa Kapa. Pero nakigsimpatya ko sa gibati sa mga membro sa Kapa o mga investment scheme nga nagtumaw sa Davao Region. Nga nalipay, taliwala pa man mga kapuso sa ginapasiatap o ginaingon. Nga kini siya usa ka scam pagpangilad mga kapuso. Pagpangilad ang tanaw saban. Apan kining maong mga tawanan galinya sa mga opisina nining nga maong mga investment atong tutukan ng Kapa maulan og mainit. Nganong misugal kini sila? Ayaw ko ninyong ina kining nagsigig tinagaw-taw gobyerno kinsa pa rin nagsigig komentaryo pagpangomentaryo mga kapuso nining nga mga investment nga hakog ni sila sa salapi. Ayaw ko ninyo ingna ni ana. Ang akong gikalawatang pamayag kagapong adlaw unsa tubagon sa gobyerno nga taliwala pa man sa pagpasiatap nga kini usa ka scam o kini usa ka illegal. Nganong namasin kining mga tawana? Kana tungod sa kalisod sa kinabuhi mga kapuso nga hangtod karon. Naglisod pagyapon ng gobyerno nga mahatag ang tinuod nga serbisyo ngadto sa mga katawan. Birahi! Ha? Unsa to? Birahi! Kana! Unik klarong istorya. Kanang angkorman des Bicas Estasyon. Birahi! Nga nagsigi og sulti kanang sibungot ko na sa Picas. Kamuray nag-una-una. Birahi! Nga inyong gipasiata ang akong pinalanggang sibiyanan nga protektor, mga investor, nini nga mga investment. Nahiman-himan ng yates na kadawat na kag 3 milyones ka pesos. Ha? Ako inyong gina-enkwentro pero kabalo ba mo kinsa inyong gi-enkwentro? Tanang mga tao gikan sa pinakagamay nga hotong katilingban paingon pinakadako nga ni-appeal nining maong mga investment. Super Radio 11.25. Muna ibutang sa inyong alimpatakan nga nagpakaroon nga kamo nagsultis tinood ngay ngani apaniman-himan di ay nang hilo mo tungod kay nakadawat na mong kwarta. Birahi! Ha? Now, unsay hagit balik sa gobyerno? Dili pwedeng magsigil ang tagpasiatag na kini sa usa ka illegal. Usa ka scam. Hatagig pamaagi ang katawhan nga magabinipisyo sa susamang oportunidad. Masabing gusto na to himon. Magsige na tag-ingon nga illegal scam. O sa imong ihatag sa tawo, bugti nining maong tanan nga ginahatag nining maong mga investment nga wa nimo nahatag. Ingna kuno ko, hatagi bang alternatibo? Wala may problema og imo ning ipaundang gobyerno. Pero hatagig alternatibo kining maong mga tawo nga masinati gyapon kini bang susama nga mga oportunidad nga wa nimo gihatag. Sa mga hinaot ko, nga dili politika ang nagpaluyo ni inay. Nga naman, doon na yung mga nanggawas ka mga istorya nga basin unya moabot ang panahon Super GR Falcone Jr. mga kapuso, mga agaw, mga suking tigpaminaw. Super Radio 11.25. Nga basig moabot sa puntog panahon tungod kay daga nagmembro si Pastor Joel Apolinario. Super Radio 11.25. Makatuboy na nisag usa ka politiko. Ha? Mao ba nagikahadlukas gobyerno? Nga moabot ang puntog panahon nga si Pastor Joel Apolinario nagpaloyo nining kabos pada toon makatuboy usa ka politiko. Pila na membro ni Pastor Joel karon? Maingon tag 5 milyones ka mga tao mga kapuso mo ni karong istorya. Super Radio 11.25. Wa pay labot ang iyang pamilya sa anak nga mga botante. Ingnon tag duha ka po.
So nato pa times 2. Nahimo na 15 milyones? Posible po. Pero kung mo na yung rason sa gobyerno, nga nung gipaundang kining maong investment mga kapuso, murag sakit sa kong kabubuto na. Ha? Sige, illegal man ka kini, scam man ka kini. Pero taga ibang alternatibo ang tao ba nga masinati niya kini? Kani bang negosyo mga kapuso nga foreign stock exchange? Wala ba nang ginahimo sa bang nasod like Singapore and Hong Kong naman eh? Legal man ni dito. Nakahatag man ni kayuan sila ka mga constituents. Unya karon ang gawas ning mga investment nakahatag og kalipayon ni nga mga kabostang mga kaigsakyo kog ingna nga hakog sa kwarta ni sila. Ang rason ganong ni apile